paglabay sa duha ka adlaw may kasal sa lungsod sa Cana sa probinsya sa Galilea. Anaa didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Ug nahitabo nga nahurot ang bino alang sa kumbira. Busa miingon ang inahan ni Jesus kaniya. Nahutdan sila og bino. Mitubag si Jesus. Ayaw ako sultihi kung unsang angay kong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo ang bisan unsa nga iyang isugo. May mga tulumanon ang mga Hudiyo nga manghugas sa dili pamukaon. Busa, may unom dito katadyawong bato ug ang matag usa masudlan og mga 20 ngadto sa 30 kagalon nga tubig. Miingon si Jesus sa mga sulugoon. Puna ninyo og tubig ang mga tadyaw. Busa, gipuno nila kini. Pagkahuman, miingon si Jesus kanila. Sige, pagkabu ka mo ni Ana og dad-a sa nagadumala sa kumbira. Busa, nagkabu sila og gidala dito sa nagadumala. Og gitilawan dayon sa nagadumala ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya mahibalo kun asa gikan ang bino apan nakahibalo ang mga sulugoon nga nagkabo sa tubig. Busa, gitawag niya ang pamanhunon og giingnan. Nabatasan sa kadaghanan nga modalit og maayong matang sa bino sa pagsugod sa kumbira og kun daghana ang nainom sa mga bisita, ordinaryo na nga bino ang ilang ihatag. Apan ikaw, lahi, kay karon mo lang gipagawas ang labing maayong bino. Kini nga panghitabo sa Cana sa probinsya sa Galilea mao ang unang milagro nga gihimo ni Jesus. Sa iyang gihimo, gipakita niya ang iyang gahom ug mituo ang iyang mga tinun-an.